Pagdabog ako ni Hazel, pag-chat ako ni Hazel, Hazel, nakakita ako guan, Amerikano. Kaya kung naibawaan guys, basta puti ibaw kay Amerikano. Hi, hello everyone. Welcome to Let's Ding in Canada channel. And today's video, I'm going to talk about the part 3, no? Sa atong life story diri sa Canada, no? Giyon sa nato pag-ari. So, sa atong part 2, I already met him online. And then, before that, before pagin siya na-arrive, kaya within 2 weeks na nag-chat niya, naabot siya sa Pilipinas, guys, no? So, before that, pagkaibaw na ako, nga mo biyahe na siya sa Pilipinas, guys, as in nangonsulta ko, nang nanawag ko mga friend, and then ang message ko, shout out sa akong ate Linlin Tabuada, no, nga naa sa gawas, and then shout out ni Hazel Tabanao, kaya ako silang gipang silang Glenda, si ate Cynthia, kaya ako silang gipang tawagan, guys, kay nga no, nangonsulta ko nila, is it okay to meet this person? Because karong umabot 2 weeks, makita na mi or something like that. Nangayo kog idea nila, unsaon, naku, no? So, pagdawag ako ni Hazel, or pagchat ako ni Hazel, Hazel, nakakita ko guan, Amerikano. Kaya kung naibawaan guys, basta puti ibaw kay Amerikano. Di ko kaibaw nga. Kana di ay mga puti na di durante kay ko no kay wala kay ko ay wala man gud ko mag ako idea na nila no so once kita kong puti so ingon na jud ko sa akong friend nga si Hazel nga uy Hazel nakakita kong Amerikano nagkat na ako gat chat money mo na so pag ingon Hazel asam din siya Abigail ingon ko na asya sa kuon Canada ingon siya dili man Amerikano Abigail Canadian ana dinimo ko ay da uy basta good guy kanang puti Amerikano na maguna uy basta puti para nako no so ana day no diha po okay ba nga kung asa na nga lugar unsa ba na uy na dinhi mga ngano nga na sagot kay garanti about na nang mga foreigner foreigner no so mao na to and then mo to gintambag sila nako ay tambag si sir mo ni mo na and then nagtawag sa ko sa kong ate Lily nag-chat sad ko nangonsult ako and then approved sila kay and then katong amo ni Ate Cynthia nga si Miss Grace shout out to Miss Grace no usa sa dos atong gikonsulta sila ni Glenda so ni biyahe kita from Cebu to Hinatilan no katong time kay nakigtalk ta nilang Miss Grace nangayo tag mga idea unsa kong buhaton sakto ba kong buhaton nga makigmeet na jud ko niya ana so after that sila si Miss Grace positive resad sila and then tungod kay nangita jud ko atong time ang akong friend, mo ana na gid sila nga. Bigil, you're not young anymore, no? Nga para, ang say tawag, ani? Para dili ka makigmit, no? And then, mauto guys, naka-decide ko nga, mo go, na gid, no? So, pila may istorya guys, nagkita na jud mi, ni Papa P. I will call him Papa P, no? And then, pag-abot na namo, nagkita na mi, sus kabaw mo guys, as in, grabe. Kanang kanod kay dili kay ko ana jud man gana bitong anad makigtagbog some mga laki no something's kay nabuhi no so as in pagkita na mo sa airport as in nagsugod na gid kog panguro guys no murag batan-on murag virgin so moto na ngurog na jud ko guys and then moto nga natingan na jud si Papa P nga anong nangurog ko din ana ko nga lili lang jud ko anad no so moto nga ni ana siya nga kanang iyara po kong gipakalma and then wala well, sakay mi sa taxi guys pero naagya pala akong chaperon no naa sila akong kuyog nagpa-back up ko kay you know I'm not young anymore but I'm afraid gyud masadlo ko no kay ugod ta kaila na nila unsaon pa lang ta no so mo to nagngaon mi unya mo ni mauna and then at least kadugayan kay nakalma raman sad ko guys kay buyag ka nang hingatawa raman sad siya kalma sad siya nga pagkatao no ana siya nga pagkatao buyag nakalma ra sad ko and then after pila ka adlaw nanawag ko sa kong friend nga si shout out ni Geraldine Berminti and Hazel Tabanao no kay ato na silang gipamit ni Papa P sa bag-o pa natong gimit si Papa P kay nag makaana jud ko hi Ladin chip Ladin no na
kanang i-check in taon ni Lucky ha, uy, kanang dili ba ni siya kanang didautan. Didautan. Kay nga no, kanang may sila-sila lang din kay mga police na basi na sila matanawan niya di maayo. So, ang asa ako mong pag-atras, no? Mauna akong gikuan kanang nangonsulta jud kog mga kay mga amiga, mga friend, ana no. So mao to guys. And then so far si Ladin, si Chip Ladin ni Ana Armasan siya nga maayo ra siya based sa iyang observation, maayo ra siya. And then si Hazel sad, so nag-dinner ta with Hazel and Ladin ato nga time. So first week pa tong visit ni Papa Pino. Ana nga time. And then before siya nga ning before siya ni travel, nag-offer naman to siya na to mga travel, no? Nga Indonesia, Singapore, or uban pa. Pero waman ta ni dawat ato guys, no? Kay, muna jib ko nga, basin, dili siya, di ko komportable niya. Niya mismo sad siya, dili sad siya komportable na ko. So, muto ni anak ko nga, unya na ko mo answer or motubag once magkakita na mi. Usap ako, mo yes ba ko or mo no sa iyahang mga offer, no? Okay. Para na ko di po guganahan makagastos siya, no? Kaya dili man atong ipangita ang makatravel ta, guys. Ang atong ipangita nga, higumaon ta. Simple, rajud kayo nga kung pangandis kinabuhi atong time, no? Nga nalang tayo laki, mudawat na ako. Kaya nga, no, na ako yung mga anak. Asta ako mga anak, yung dawato nung appeal. And then, ang ako orgin nga kamaong mupangga na ako, mahigugman ako. No? Kaya nga no, kanang para na ako makakaon ramon ko sa Pilipinas in a simple way, no? Kaya naman tayo mga ginagmay na kanang bag making, so makasurvive ako, para na ako makasurvive ako, kakaon ako, so muna nga, para na ako ingon ko kung mangitag laki nga magasto na ako ato nga time, no? Ako ay gugmaon lang ko, and then kanang panggaon, no? So after that, kalma, buyag ramang gid si Papa P, guys. So, mauto nga, after na ko siya na-meet, so, mauto ni-decide ko, and then with the, sa akong mga friend, no, nga okay ra pod sila. So, ato na, ning yes na ko nga mo travel. So, mauto nga time, guys, naka-travel ta, Indonesia, no, first na tong travel, nga, ni Adto, ning ni kuyog ta ni Papa P is Indonesia, no? So si P kay naaman siya ato nga time from Cebu ni larga siya og Indonesia kay ngano tawag ano eh kanang naa siya ceramic nga class, no? Mo attend siya ceramic class, enrolled na siya. So ako ning sunod na lang ko ni travel ko alone, and then iya na lang ko gi-pick up sa airport, guys. And then before that, dito pa siya sa Cebu bago pa siyang abot ato. And then first day paguro to or second day sa among pagmeet kay ni ana na gid siya nga kanang dili baya ko lucky nga tigpakasal. I'm not into married kanang I'm not a person nga mo go into married life ba, no? Kay sa ilaha diri guys, dili de sila kanang no, not 100% nga Canadian nga dili tigpakasal, but sa familia sa pamilya ni P guys walay nagpakasal nila. Kaysa ilaha ko nung grandparents before nagproblema bitaw about wala pa divorce pud kuno ato nga time sa Canada. And din ato nga time kanang ihang grandparents kay nagproblema pud about kanang about relationship. Hangtod na nga sa iyang papa, giyang mama, wala na sila nagpakasal. Until silang mga magsuon diri guys, tulo man sila ka magsuon ni P, wala na sila gipangkasal, no? So, wala, dili sila tao nga tigpakasal, no? Naa sa ilang pamilya nga, dili sila tigpakasal. So, ato nga tayo nakaanak ko, hala, mo ba kani nga tao kong gipangita, no? Nga, kanang, normally, as Filipina, no, sa atong culture, pakaslan, mao mo ginatuan, no, nga pakaslan ta, kay mao ginatong namatngunan, gin, no? But because kay married ko sa Pilipinas, wala'y diversa to, galisod ko, kanang ultimo annulment, no? So, ato nga time, ning anak ko nga, gichange na ko akong mind, no? Akong gireverse nga, kung dili ni siya magpakasal tawhana, nakasal naman ko before, unya, kung magpakasal ko total, ang papel di man siya mo tingog, no? Kung mag-away na ta. So, ato nga time, akong gi-embrace ang kanang, gi-embrace na ko ang yung kanang, nga sa pagkasiya, nga
sige, pitaw no, ano, mangita pa man ko nga, kakaslan ko nga, nakasala ko sa una, naglisod na gani kong exit, no? So, ako ang gi-embrace na ang kana bitaw, kanang partner, nga dili mi kasal, no? Pero, diri sa Canada, guys, kay kuan gid siya, kanang recognize nila kung conjugal partner mo, naasa ilang system nga bisan di mo makasal, but you are recognized as a conjugal partner, no? So, para naku, okay ra jud. Kay nga, no, ang usasad, kanang nangagi na kong ikasal, guys, as in, kanang dako kay gugasto, and then until now, wala pagid siya, kanang ma-okay, no? I think it's already 4 years na ang akong annulment and process, and then wala pa gi-irog, no? So, mauna siya, guys, nag-waiting pag-iapunta, o gunsay mga update, ana, no? But anyway, I will discuss that later, no? Sa next na po nga video, no? Sa itong mga processing, no? About ana. So, moto, and then, after ana, guys, so, ni-accept na po itong mga agreement, no? Kay para na ko, umangita po, pagpakaslan ko, no? Dili po lang unya maayo ng laki nga mapakasal sad nako. So okay ra oi. Basta kani nga laki maayo ra ni towards nako, gaon ra ko ani. Okay ra jud ko nga di ko pakaslan. Kay total og mag-away di gyud mo tingog ang papel, guys, no? Ang sing-sing di gyud mo tingog ang sing-sing. So ana na lang, gi-change na ko ang mind, nag-embrace na ko og unsa sad sila, no? So ana siya, guys. And then after that nang uli big Cebu, and then before pa ni uli si P sa Canada, ako yung siya giingnan ato nga time nga kanang nakita na siya sa akong pamilya, na-meet na niya akong mamagpapa, na-meet niya akong mga anak. And then ako siyang giingnan, guys, nga pananglitan, mausab imong mind. Kay maybe ato nga time na nalingaw lang siya sa Pilipinas, kay aligri ba giit sa itong Pilipinas, no? Maybe kanang igabot niya diri sa ilaha, makafeel siya ba nga dili man day ako yung gipangita nga babae, no? Kay number one, oh, dili limpyo akong papilis, no? Kay I'm still married in the Philippines, no? Bisan buwag ta, guys, pero tungod sa tong papers nga still married ta, kay what I divorce, no? Annulment na to, dugay pud mahuman. So moto ni Ana Rajib ko ni Papa P nga anytime ma-change yung mind, once mind muli siya sa Canada, anytime pwede gid siya mo atras. He can back out anytime. Total, nakita na siya sa mong pamilya, akong pamilya, no? Sa akong magpapa, o akong mga anak. So, ni Ana Raj kaniya nga, pwede ragin siya mo balibad, no? Nga, oy, kanang, dili man di akong ikaw kong ipangita nga bayi. Nangihanglan ko mga single or something nga na. But, you know what? Unsay answer ni Papi, ni Papa Pia to nga time. Ni Ana Raj siya, no. Before I met you, I already decided that it's you I'm looking for, no? Whatever your status, no? You have the kanang nakay mga anak or ingana, married ka diri, but still I believe in you that you already separated by your husband, no? Your ex, no? Ex atay batang ex. So atong time ni ana siya, and then he will try to support gyud nga kanabang. He will try to check na unsa iyang pwede, unsa pwede na mubuhaton nga madala ko niya, unsa kong papilis nga pwede buhaton nga i-apply ko niya, no? Kay dili man ko madan niya og fiancé sa Canada kay tungod married ko sa Pilipinas, no? Dili cleared akong papers, no? Mauto nga ni ana ra jud ko niya nga kung lisod jud ko ba pwede ra gyud ka mangita og kanang single para dili jud siya mahasol, no? Kay ako ato nga time ganahan na jud ko nga dili na ko sila i-pressure. Dili na ko siya i-pressure. Na siya freedom to choose. Na pwede siya mo back out na ko anytime, no? Kaya para na ko lisod. Hustle, no? Kaya nabay ko inahibawaan, guys, nga minyosad sila, pero pila na lang ilang foreigner, pero wala bigid sila kalarga, guys. Kaya tungod lagi aning annulment nga dugay jud kay mahitabo po sa ito ang panahon, no? Dugay kay ang processing, no? Hantod mabiyaan na lang daw sa kanang foreigner, kay tungod wala nagid siya ma-annulled, and then blah blah. So, si Papa P, wala siya nawadi yung paglaong, guys. So, ana ra gid siya, iyang i-check. Once maabot siya Canada, iyang i-check. Unsay mga way nga pwede ko niya bit-biton diri sa Canada, kay he's willing to bring good nato diri sa Canada, no?
mo na iya hapag first meet na niya nako sa Pilipinas, guys. So, maulang sa nakaroon akong i-share ninyo, guys. And after that, I will talk to you about unsay among gi-apply, no? Unsa nga processing, unsa nga, di man kumada og fiancé, unsa nga klase nga application ang among gigamit, no? Niya, unsay mga requirements, niya, unsay atong giagian sa mga immigration. As married Pilipina, nga wala tay divorce sa atua, giunsa nako paglabang padung diri, no? So, mo na itong hisgatan next time. And thank you for watching, guys. And until next na itong vlog, no? We will discuss how I apply the visa here, no? Unsa nga klase nga visa at nung gi-apply during the PITA. And thank you. Bye-bye!